gitawag og pandemic ug pestilence unsa kaya kanay sunod no. Mo ni ang ikatulong nga ilhanan nga gisulti ni Jesus Christ diya sa Matthew 24. Nganong ikatulo ni, although ningo po ninyo last warning ni, ikatulo ni sa iyang ilangan. Kaya ang ikaduha, o ang una, o ang naapay duha, naapay isa pa yun, dako na gito. Gingon ako sa inyong third to the last, ikatulo sa katapusan sa iyang ilhanan, na din kita naglisod sa pagbarog. Kung sa pagkaan, second to the last, kung ang last na yun, itong pinakadako yun nga Great Revelation. Ngunit ang warning ni Jesus Christ, una siya mubalik, kining pestilence, usa lang ni kapag ugaw ka na to, usa lang ni kapag tawag ka na to, madiin kita mangandang kay mao man ni ang ilangan siyang pagbalik. Ang sunod din mo ni ang gitawag ni Jesus Christ, ang gira na. So, wala na tayo mahimo sa gira. So, kung may bato na to sa gira, samot na hindi ta kasimba. Pangayo na to sa Ginoo, karon nga din makaprepare ta nga wao ni sa Ginoo, kining gitawag og pandemic. Para sa mga anak sa Ginoo, nga makaandam kay kini, mao man ni ang ilangan siyang pagbalik. Kay moabot ang second to the last nga maong gira, wala na tayo mahimo. Sana ang kabutan ang di mahimo nato nga ang Ginoo nagsaad nato dili ta niya pagutman kay moabot magyud ang panahon nga inigira maggut o magyud kay wa naman ay mapalit nga magbaligyan kay gira naman o bitay hinungdan ang pulong sa Ginoo mo ni atong guidance kung sa atong baton. Mas grabe ang ikadua ang second to the last kanang gira nga diin unta kita makabarog na. Malig-o na ta. Kaya ang Ginoo nang bahala nato kay siya magagiya nato. O ang first to the last, o katong last na yun, mo ang Great Revelation nga diin, paghuman sa gira, doon na maghari din namatod pa ni Jesus Christ. Great Revelation nga, ipadayag sa Revelation, nga diin, matod pa ang iyang panggobyerno, wala na'y makapamalit o makapamaligya kung wala'y marka niya. So, mas lisod na gito. O bitay hinungdan nga din kita, ni ani aron gayran sa Ginoo kung sa atong buhato na nga karon palang daan ang Ginoo nagtawag na nato aron sa diya masagubang nato ni o sa gubangon nato ning duha ka taladman kita himuon na sa Ginoo nga ano niyang gingon sa First Peter mo nga si Jesus Christ nga ni aron paghimpit pagbarog ug pagligon ug pagsikol sa tanan nato mga buluhaton sa Ginoo manang nihatag dinhi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga mo ni atong suga kahayag sa dalan at paggalaktan meaning ulahi mga adlaw kay ulahi naman yung mga adlaw mao bidan na ako mingon ninyo kaning pestilence mo ni usa ka warning usa ni ka warning sa mga tinuod nangalagad sa Ginoo mga remnant nahibilin ba nga din ninitag na mausab na ang pagbalik sa Ginoo sama daw sa pagbuhat sa arka ni Noah nga din nagprepare para sa mga tao nga untabot maluwas apan naisulat nga di walo lang ang naluwas tungod kay nga naman nakalimtan nila ang arka ni Noah tungod sa kalibutan sa kalipay sa kalibutan mo bitaw ang atong paghimaya kinahanglan mananggingon mahimong acceptable sa Ginoo. Ako bisan kita nagtuon atong unang panahon pero mingon jud ko gyapon sa inyo nga din ang uban ninyo uban nato wala gyud sila nagimaya sa Ginoo. Although nakaila sa Ginoo, yung pa ni Apostol Pablo, pero wala sila nagimaya. Ingon nga Dios. Wala sila nagpasalamat, ingon nga Dios. Kay kani manggong buhat sa Ginoo nga din pasalamatan nato ang Ginoo. Ug himayaan nato ang Ginoo. Usa ni kabuhat nga tinago. Muna ang tao di siya kapahimaya, di siya kapasalamat ingon nga Dios kay ngano man naisulat naman gud na. Pero karon adunay warning sa Ginoo nato nga di
na ang Ginoo nagpadayag sa iyahang buluhaton. Na tinago siya patong unang panahon na hangtod karon tinago ni. Pero ang Ginoo nagapadayag daw niadtong iya lang mga sulugoon. Katong mga tao nga diin gusto maluwas labaw sa tanan o katong tao kamatod pa niya iya sa Ginoo nga pinili mo na ang gusto gyud sa Ginoo nga kanang mga lagad gyud kanang mga linukat mo nang gingon therefore the redeemed of the Lord shall return into Zion with everlasting joy, with gladness and joy mo nang gingon niya kunya kana wa pa man nato na hitabo ato ng panahon. Although ang Ginoo kanunay na nag-redeem sa iyang katawhan. Ang una niyang gihimong redemption, nahimo siyang redeemer sa mga Hudiyo dito sa panahon sa Egypt. Ito yung unang redemption. Kunya, niabot ang mga panahon na napay pangbuhat sa Ginoo nga mga redemption sa mga tao sa Ginoo sa panahon to ni David, sa panahon sa mga hari at mga sa daghan kayo sa gihimo nga redemption. Nya karon ang Ginoo muhatag og last redemption para sa mga pinili. Kay matod pa niya, kung dili pa ang Ginoo sa makagahong gayon, matod pa ni Jesus Christ Matthew sa Isaiah nga binlan niya ang mga tao. Kay kung dili niya binlan, may mo bitang Sodom and Gomorrah. Dadi sa Sodom and Gomorrah wa doy nagdaig. Mo bitan ang mingubo karon ninyo. Mo ni ang last chance nato. Ang tanan na hitabo na isulat na og kini atong gibuhat. Mo nang gingon nahitabo na ni. Mo bitan na ako sa kabutang ading gabi gipadaygan ko sa Ginoo pulong sa Revelation. Atong una dili ko mubasa og Revelation. Pero gabi nagbasa ko about sa Revelation may tungod sa Philadelphia, the Church of Philadelphia. Manang gias na to sa Ginoo kining Church of Philadelphia nga unta kami Lord, usa kami ka espiritu nga nahimong Philadelphia. Kaya ang Philadelphia mo to mga tao nagasalig sa Ginoo, nagapadayon sa Ginoo, nagabuhat sa Ginoo, ug gipadaygan sa tanan mga bulaton sa Ginoo. Unya naa pa dito giingon niya ato ning basaw na ron ato kining madunggan mo na nga din magbarog ta diya sa Ginoo karon kay aniya na ta sa gitawag og pinadayag nga panghitabo. Ang pulong nga Philadelphia mo kani ang church naggingon sa Ginoo sa mga tao nga nangalagad diri. O bitaw na ningon ko Lord, do na may pito ka espiritu gingon sa Revelation. Kaning Philadelphia mo kani ang iya sa Ginoo. Matod pa niya ninyo sa verse Revelation chapter 3 verse 7 antod sa tanawa 13 niya, unto the angel of the church of Philadelphia write these things, saith he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that openeth and no man shutteth, and no man openeth. Verse 8, I know thy works, behold, I have set before thee an open door, and no man can shut it. For thou hast a little strength, and hast kept my word, and hast not denied my name. Behold, I will make them an synagogue of Satan, which says, they are Jews, and are not, but do lie. Behold, I will make them to come and worship before my feet, and to know that I have loved thee, because thou hast kept the word of my patience. I also will keep this from the hour of temptation, which shall come upon all the world, to try them that dwell upon the earth. Behold, I come quickly. Hold thy fast, which thou hast, that no man take thy crown. Him that overcometh
will I make a pillar in the temple of my God, and he shall go no more out, and I will write upon him the name of my God, and the name of the city of my God, which is the new Jerusalem, which cometh down out of heaven from my God. I will write upon him my new name. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Muna ako nabasa ang gabi, although di ko tigbasa og Revelation, kay napamay daghang gisugo ni Apostol Pablo nato nga buhaton nato sa una to pagsulod ni Kristo, kasi Apostol Pablo mo na itong ministro. Gabi, muna akong gipangayong Ginoo, sultihin kong Ginoo kung naabang niya aning church of Philadelphia. Dalay ko ng Ginoo doon na sa kadream nga di na ko masabtan, pero sa latod sa pag-unahan na nasabtan na mana na kayo ko magpadayon yun nga way makakuha niya itong corona. Maubitan akong maingon kaninyo, ganang atong mga prayer sa Ginoo mo na giingon ni Apostol Pablo, talking to God, paligo na sa atong kagalingon. Speaking tongues, ang dili na ito nag-istorya sa Ginoo. Ang speaking tongues, mo na yung makapaligo sa atong kagalingon. Mo na kanunay kita magampo. Mo na niya ang time, ang matod pa niya, free without ceasing. Mo na niya ang time nga, magbantay ka. Sa kanunay, pinagis pagkampo. Aron di ka madalinas. Kaya nga naman, kapit na mabalik ang Ginoo. Ang iyang gingon niya sa Philadelphia, mahalag kamay ta. Pero ningon siya din niyo, behold, I will make them of the Satan, o synagogue of Satan. Kung anong iyan yung gisulti, iya pong giingon niya nga doon na po'y simbahan diya ni Satanas. Nga matod pa niya, sila niingon nga sila daw mga Hudiyo, pero dili day. Nagbuhat niya sila nagbakat. O na yung gingon, tanawa ninyo. I will make them to come and worship before thy feet, and to know that I have loved thee. Sila faon sa Ginoo, katong nagsimba sa sinagugan ni Satanas ba? Faon to sila. Aron mo simba sa tilan sa Ginoo, sama nato karon. Dugay na ta, gamay ra ta. Pero ay mo kabalaka, wabot ka panahon. Ay mangita sa Ginoo, o bito nakita karon mapantay ta, nabitbit ta maiwit. Mauna gyud ta kay mauna yang gingon dito ni Jesus Christ. Jutay ra nakatultol. Usa na kang gitawag ug kanang pulo nga dili gyud nato madugangan. Pag ingon niya jutay ra makatultol, dili daghan. O nang ningon siya, sumulod kamo sa dalan nga mahigpit. Ano man? Sangkad kayo ang dalan padung sa kalaglagan, apan ang dalan padung sa kinabuhi higpit ni o delikado. Dinuod jud delikado ni ang pagpunta ng usahay. Nata kanunay sa danger o nay nagbatlo na to, magibadlong na to. Tagay mga pagsulay mo kita na ninyo si St. Paul. So Pablo na di pagsulod sa gingharian sa langit, daghang kay pagsulay. O bita ninyo na ako challenge kaninyo nga padayunon yun nato ni. Kaya ang Ginoo, matod pa niya diri sa Philadelphia, why makasira inuportahan nga kinabuhian alang ka nato. Adin ang yabi ni David, ato mga prayer gani ni David nga gidawat sa Ginoo, itudlok na sa tuwa. O bito na ning na kini-Christians, mingon ko kaninyo. Although this is the grace period, pero mo ni iyang gingon sa akong nasabtan. Kaning pestilence nga nahitabo ka nato sa kalibutan. Mo kani ang last. Mo ni ang last ug ang final. The last and the final calling of His grace. Pagtawag nato sa grasya, ang Ginoo nagtawag nato karon kay ang grace niya kalitapos na, tapuso na niya karon. Sa tanan nga gihatag sa Ginoo ang iyang grasya sa pagtudlo nato gikan dito sa cross sangtod karon, katong atong natunan, atong gamiton karon bilang pagpangandam
Kay nga naman, ako nagtuo ko nga din, sa diya nga si Kristo namatay, although gigamit na to, pero dili higpit. Muna gusto ang Ginoo nga maghatag siya og time. Sama gud sa pag-prepare sa arka ni Noah aron makasulod yun ta. Noah doon natin, tulog ka sa lang. Ang pagtahod sa mga alagad sa Ginoo, madin ang mga alagad sa Ginoo, wa nila tahura ang Ginoo nga sila piladala. Ang ikadua, ang pagtahod sa balay sa Ginoo, makanang balay sa Ginoo, gisugo na ni Moses nga mao kana ang pagkauban nato diya sa Ginoo. Ug ang ikatulo, nga wa nila tahura ang adlaw sa Ginoo. Mo na atong sala, mo na atong dapat i-repent. Kadagay mga Kristohano ron wa tulag simbahan nga wa sila kabalo kung unsa ilang giadto dito. Labaw sa tanan ang atong gianhid dinhi. Naminaw ta sa pulong sa Ginoo kay mao na atong guidance sila binani moabot ng second to the last nga sign sa Ginoo nga mao ang gira o great tribulation. Sao nato na pagbarubi, naabay bay makabarog o bitaw na karon ang warning sa Ginoo. Karon ang giingon sa Ginoo mangandam ta nga diin kining gamayng panahon nga ihatag sa Ginoo mahimo natan hingpit lig-on ug makabarog ug masitol sa tanan natong bulaton sa Ginoo aron mo na yang giingon ni Apostol Pablo sa diya paabot na ang hingpit ang dili hingpit mawala na ambot niyang pasabot kadtong nagpadayon sa pagbuhat ug maayo magpadayon na lang gito siya ug dili na siya makabuhat og dautan ang nagbuhat og dautan dili na gito sa kabuhat og maayo kay nga magpabuhat na gito sa dautan kay nga naman duna tay katapusan sa atong pagbuhat karon nagaatag chance sa Ginoo inig huban ining COVID-19 nagaatag chance kadi mangandam kun ana ang gugma sa Ginoo ingon ana ang iyahang pagsulti sa mga tao nga di nang Ginoo gayud di ta gusto mga laglag kung dili makabaton tag kaluwasan wala hinungdan nga ang Ginoo maghatag og time kay nga naman aron kita makaandaw kay nga naman ang mga tao karon nganong giingon niya the last and the final calling of His grace muna akong giingon sa inyo last na niya mao man ning COVID ayaw na ko nga din buhaton ang gyapon nato itong gibuhat itong unang panahon dili na gusto na sa Ginoo kining last kinahanglan hingpit na ang tanan di ba mo bitaw na ningon sa Hebrews chapter 6 verse 1 let us go on into perfection mo adto gyud ta sa pagkahingpit biya nato ng mga elementary principles ang sa akong gingon kaninyo to na nga dili lang kay nibisita siya sa ato ang mga sala kundi lukaton niya itong mga nahibilin, the remnant. Katong nahibilin ba nga, wala gani ma-snare in the fowler? Katong nalitag sa mga ngayam. Katong mga ngayam na nangita o mga tukbunon. Kadi ang buot pasabot sa pulong sa Ginoo, mga bright nga tao nga pangitao na ito yung mga tao nga di naroon ilahang makabig. O bitay nung dan nga ingon si David gadi dalaygon ang Ginoo kay siya wala nagahatag sa ako aron tukbunon sa mga ngipon sa mga ngayam kay nga naman ibungkag sa Ginoo ang ilahang net kunya matod pa niya siya nakaiskapo manhinungdan kahimong remnant siya o bitaw natong bantayan kining pagpadayag sa Ginoo pagpahinumdom nato alang lang ni sa mga remnant na dung nahibilin sa ang mga tao na miya at pagpangalagad sa Ginoo. Kaya nga naman, ang Ginoo nagprophecy na tanan karon kining pestilence pahinumdom ni sa tanan mga sugo sa Ginoo sa tanan mga pulong sa Ginoo nga mao ni ang last days kunya na siya gisulti sa last days nga unta dili ta mao kini